Pwede mamaka ka sa tao, pero sa mata sa Ginoo, dili ka pwede mamaka. Ma-share na to sa katawhan sa Iligan nga nganong nahimo kang dudong Alemania. Sa gamay pa ko, ang training sa kong parents ako is to be honest og kakugi. So mo ni akong gusto unta i-impart sa tanang katawan sa iyan. Very important. Bisag unsa mong estado sa imong pagkatao, bisag pag maadunahan ka or lisod ang imong kinabuhi, kana ra gid nga prinsipyo. Kay ang tao, ang imong mga silingan, imong mga amigo, gatan-aw nimo og unsa ka ka-honest. Kung bakakon ka, people will discover you. People will know nga kana imong istorya baka. Pero kung I am a man true to my words, mao gunay akong prinsipyo kay mo nay training sa amo ang pamilya nga dapat ayaw gyud amaka, ayaw istorya nga dili nimo mabuhat, ayaw saad kung dili nimo kayang buhaton. Kay pwede mamaka ka sa tao, pero sa mata sa Ginoo dili ka pwede mamaka.